Maayong hapon. Kada usa nato na amang gyud tay katilingban, di ba? Community, grupo. Apan subo pa malandungon, dili gyud malikayan nga mugawas ning batasan, kasina, envy. Ikumpara nato atong kaugalingon ngadto sa uban, ilabi na anang grupuha nga mas maayo gyud siya, mas naa siya'y talent, mas maayo siya mo istorya, mas naa siya'y karisma. Ilabi na nga ang kalibutan kusog kay musulsol nato ana. Nga kinahanglan gyud magpalabuanay, dayon way magpalupig, dayon ikumpara nato atong kaugalingon sa uban. Ang epekto, madaot atong relasyon anang tawhana nga atong gikasinahan. Di na nato sa tagdon, kung tagdon manggani, plastikan. Dayon, ang nakamaot, dauto na nato siya para madaot iyang reputasyon. Mubati na dayon ang relasyon. So, walaon gidunta ng kasina. Og maunay mensahe, usa sa mga mensahe, basta second Sunday of Advent. Kay ang bida, si Juan man ang magbubunyag. Og nagtudlo siya nato ana, nga di gyud ta angay masina. Kay usa day nahitabo, naa tanang rason ni Juan nga pwede siyang magpasikat, manghinambog. Tungod kay sa wala pa nailhan si Kristo sa mga tao, sa wala pa siya misikat. Ilado ng daan si Juan, daghan siyang sumusunod, daghang na-inspire sa iyaha. May siya mo istorya, may siya mo wali, may siya mo tambag, daghan siyang nabunyagan, daghan siyang napabag-o nga mga kinabuhi. Ebidensya, niabot ra yung adlaw nga nangutana ang mga tao, ikaw ba ang Mesiyas? Na, see? Kay nakita nila kang Juan ang batasan sa Mesiyas nga dugay na nilang gipaabot. Now, kung buto na hunaon, pwede yung angkunon ni Juan nga oo, ako ang Mesiyas, ako. Pwede niyang di bunyagan si Jesus. Pwede niyang dili ipaila si Jesus sa mga tao. Pero wala. Wala. O sige, ingon na sa Ebanghelyo. Ang gasunod nako, gamhanan kaysa nako. Dili gani ako takos sa pagbitbit sa iyang sandalyas. Na, see? Ikaduha, o kini ang mas sakit. Sama sa kung giingon, sa wala pa misikat si Jesus, sikat na si Juan Daan. Pero pagkasikat ni Jesus, ang mga sumusunod ni Juan halos tanan, tuwa na misunod kang Jesus, gamay na lay nabilin sa iyaha. Nawala na siya sa spotlight, fading into the background na si Juan. Pero nasina ba siya? Gidaot ba niya ang Ginoo? Wala. Kasi giingon niya, He must increase while I must decrease. See? Sana all kaayo si Juan. Og mauna mga igsuon ang mensahe alang kanato. Kabalo si Juan, mauni ang misyon nato diri sa kalibutan. Nga dalhon ang mga tao paduol sa Ginoo. Bahalag kita medyo mawala na ta sa spotlight, no? Fading into the background na lang ta. Ang importante, daghan ang naduol sa Ginoo. Now karon ang problema, anang atong community, katilingban, kung asa ta nabilong, na amang gyoy mas labaw. Na imulabaw ba? Mas talented, mas naay gasa, mas naay karisma. Masina dayon ta. Ayaw kasina. Kay kanang ilang gasa, para mampudna sa misyon, may sila mo istorya, pasabot, pinaagi sa ilang talent, daghan silag madala paduol sa Ginoo, nahimo na ninyo inyong misyon diha sa katilingban. Nganong masina man ta? So ang angin buhaton, ipasalamat nato sa Dios kining tawhana nga kauban nato nga Lord, na ami kauban nga maikay mo istorya Lord. Siya mo'y pinakamaayo sa among grupo. Di ko masuya Lord, di ko masina, magpasalamat ko nimo kay pinaagi sa iyang talent Lord. Daghan ang ma-inspire nga magbinuutan og magbag-o og muduol nimo og muampo. Mauna dapat, mauna si Juan.
Okay? Ayaw kasi na. Ikalipay nga naa kay kauban nga mas maayo siya nimo, pero ang iyang pagkamaayo is para mampod sa ikadayig sa Dios. O daghan pod ang madala niya paduol sa Dios. So nganong masuya man ta, nganong masina man ta, malipay ta para niya ug magpasalamat ta sa Dios. Ingon ana si Juan, ayaw kasina ha. Ayaw kasina para na ikalinaw imong kinabuhi. Kalipay ang gasa sa uban. God bless you.